guys, the usual Manhattan traffic. Perting trafika. Guys, naang Macy's guys ay. Amo na ang katong pinaka-old Macy's. Money old Macy's. Macy's. Katong naikuan kanang unsa ni katong wooden elevator kana mo na siya din ha. Katong wooden elevator. The oldest elevator in the world. Na nag-strolling ata sa 6th Avenue Midtown. Oops, stop na. Herald Square. Kani, Herald Square na din eh. Nindot ka, magkaon-kaon ka din na eh. Few inches later. So guys, namin sa Rockefeller, wala na ang Christmas tree din eh. Pero, ako na ito magnaman siguro ang ice skating or ang rollerblade na lang na Ay, wala na diya eh. Wala na sa ice skating. So, padong meron guys sa St. Peter's kay Cathedral kay magdagkot mi kay Sunday man. Gabiyan naghanag tao guys eh. So, anhere mi din, magdagkot lang mi din eh. Magnay kasal babe. Nataron din sa Radio City guys, 6th Avenue, Avenue of the Americas. Ay. Nami gihuwat nga kanang halal cart bitaw. Mami kanang halal cart na lami kay dinhi Adeles. Among gihuwat somewhere dito man daw ay. Pero wala pa nagpwesto kay alas 6 pas lang pwestos gabi eh. A few moments later. Okay guys, so mo ni ang Adeles na food truck. Lami daw ni siya. Ayun mo na maligyag mga fake ay. Yeah. Karon kay Mark 5:30 pa, 6 sila mo open. Grabe na taas ang linya. Dara si Frey ay. May to. So ga-set up pa sila. Okay. 1, 2, 3. Psst! Again. 1, 2, 3. Psst! 1, 2, 3. Psst! So, humanagpalit si Daddy. We're excited. Na-disinfect na ni Nako og Lysol wipes. Ano na kung Pepsi sa kanan eh. Sige. Mikey is excited. Wa nakahuwat si Michael kay si Daddy gakuha pa og drink. Excited na kay ko kay lami daw kaayo nino. Awag ang grabe ang linya naabot dito sa sa atbang. Ang excited kini kaon. So, goodbye halal guys na daw. Awag daw. So kanya ko spicy rice nga ako awa. Spicy lagi rice. bawon lagi nimo. Nga mo na. Di kayo siya halang pero puno siya spices ha? Lami. Oh, so. Lami. Perfect. Awa guys. Morning perfect bite. Pinamark wins. Wa na murag di nakaapas ang halal guys good. Lami gabi. Grabe ang ang mga tao. Ikaw, kumusta mo Lami, si Michael di naka-wait dad so kuan sa pakanon sa anak. Dad. Kita ko sa feed sa mga taga Cebu ba white chicken, makalaway. Pagka ni lami eh. Grabe. Lami kayo. Adeles famous. Di sad palupig si Michael. Kasi ni Adeles famous. The New York best halal food. Nagigidakop na sila. So update guys na yung nag-police chase aning mga namaligya og mga fake na mga goods niya gipangawat na sa mga tao ang kaning mga fake na goods. Mga natagak sa sahog. Napagid niya agi di sa itong kilo. May gani. Kuan. Polite ang officer kay si Michael. Gipangawat na ay. Yung kuwi at ngan pa lang naman yung spotter.
Na yung mga nagtanaw anak dad, ayo dad. Don't that. That's fake. Sorry, Mike. Meanwhile, tomorrow. So, Mami. Hello. Naunsa mo na itong kuhan, Mami? Unsa na? Tabunan kay Eclipse. Kay Eclipse. Among gikuhanan og mga... Unsay tawag na, Mami? Version Kanang... tabon kay makeshift lang nga tabon si Dali gamay kay bawal jud daw makakita sa solar eclipse kay 1 minute ka ma-expose equals 1 year of malas. Mo ba? 1 year... 1 minute? Ito sa pusoy. Nya ikaw, Mike? You have to protect your energy. Kasabot ka? Kasabot ka unsa to? Good job. Sige. Mommy Ay, also, Mami sad. favorite drinks sa Hong Kong. So, mo na siya guys na reason nga no among gitabunan. You know na rare ni siya may tabo pero wa masay mawagod ko mutuo tagod, di ba? Di ba, Mami? Way mawa ko mo to or daghan mawala kung di ka mo to. Kung di ka mutuo, But everything is a choice. mawalagi. Precaution lang ta. Mga paper bag din niya akong pang potol ya gidugtong-dugtong nako. Nechis, unsa man ni bata? Uy, adik kay ani oh. 30 chips. 30 chips. Lami, Mike. Organic 30. Lami, Mike. Lami. Unsa ning size sa yung Crocs, babe? Number 6. So, March ka? March si Michael? Munang crops niya pagsud sa balay ang katong panggawas katong. Kuyawa eh. Okay guys, so mo to, kuan mi, di na lang mi mutanaw kay naglinog sad biya to dinhi for pila ka days ago. Bito basin connected di ba? So mo na ate sa lang bahala lang gud basta safe ta. Hinoon na ay tanan dinhi ka nang mag-party. Kanaon sa ni Eclipse party sa gawas kay pakita sa Eclipse nga na nya dinhi sa kuan sa New York City kay partial rami matabunan dili mi total katong sa upstate New York mo tong total katong Buffalo. Daghan kay mga tawo ni adto dito sa Niagara dapit. So sa Niagara Falls mo to siya katong border sa Canada dito daghan kay tao dito kay kato total solar eclipse yun dito kami din ni partial rami. Actually 2:30 na ron sa hapon nya mag total solar eclipse dito sa upstate New York kay 3:22. So, 1 hour from now na lang, mag-total solar eclipse sa dito sa taas. So, kami siguro di, mungit-ngit siguro ni Gamay. Kana, basin, mungit-ngit na, basin di. So, atakay ba? Sige guys. Eventually. Okay guys, we're here at New York, Woodside Avenue, Little Thailand. We're gonna try this turo na Thai eatery. I found this YouTube of Fuck That's Delicious. The name is Khao Kang. Let's see what they have. Yummy. Dad, mo siya pabayroan ni. So, this is what we got. Nakalimut ko ang say name. So good. This is for Michael. You're gonna eat? Yay! And we got the mango sticky rice na ila dong i-heat ang kanang hapit na may mahuman o kanang kao. What did you get? Thai iced tea? Iced tea? Asa yung longgan? Kana ang Thai iced tea. Amo ng Thai. Longgan. Yay! Longgan daw is like kung ano nila daw din, no? It's like lychee. Sige, Dad. So, ay Buwan siya kuan nila kaning turo. Muro siya kapamilya nila dad. Daghantaw. Lami. Kani kay wala siya pabayro doon. Yay, ako more ganahan ako tilawan tanan. Ganyan lang. Gano ko mo try. Medyo halang lang ginagawa. Kani ko try giniling dad. Gay ko gamay. Di ibutang mukhaon ko later. Thank you. Okay, pakadaan ako si Mike.
Mura siya gumba, no? Napod sila ilang gumba. Lagi, humba. Lasang humba, sad ba? Sige na. Lami ko ano. Lami, ha? Kani. Magalang si Mike, ano? Sige na, Mike. Di na init? Wow. Swerte ha, Mike, ko na. Gilibrehan siya. Kay cute daw kayo, buyag. Surprisingly, guys, shock ba ako kay lami kayo. Uy, grabe yung pork ba? Lami kayo. I-feature ba sila sa katong fuck that's delicious? Pero yung adobo nila kay tamis-tamis. Ato lang sabaw niya. Di siya oily ha, pero lami. Michael. My favorite rice partner na to. Lagi kay barato na. As in, Pila ni tanan dad? 3 orders. 3 sides. tulo kasudan, $16. 69. Yeah. Na, libre yan, pas Michael. Yeah. Na 2 entrees, $15. $50 lang difference. Napa siya, oh. Nag-English ba ko kay nag-trying hard? Pilang kaning curry video? Lami lagi. Lami, surprisingly good. Kaning curry. Tilawin ni dad ay chicken ni with black pepper. Ilawan na ito black pepper chicken. Masarap. Mark, binahan ko sa pork. Tilawan ako ang pork niya. Dito gaan siya libre na starch. Daddy is getting the mango sticky rice and Micah has the food. Oh, wala na siya kahit chair. Oh! Wow! Gaso-aso pa. Okay, so you daddy. Uh-oh. No. I give him 1 fork, daddy. That's the coconut. Uy. Hatagi siya fork, please. No, Mikey. Oh. Okay, Mikey, Michael. get the fork. No. Okay. Nagpinawan ba? Ano ba yung sakto ang rice sa taas? Bunsa? Kaya dip. Pwede kayo na ikon, i-drizzle sa kuan sa... Ang rice, ay ang coconut milk, i-drizzle sa, sa sticky rice. Kaya remember ka itong zab-zab, man? Gusto to sticky rice to umurgi ka. Pwede kayo ingani ako, lami kayo. Alright, we're done. Umana atong time, dad, or napa? Ano dito, little Thailand nga. So, tapos atong vlog, guys. So, kuan kayo no, kay katong unusual kay pangitabuan na naami dito sa katong Adeles Halal food cart nga nagkaon mi sa kanang mga public kuan dito, chair and table na ay nagginukdanay kay na ay gidakop nga kanang namaligya og fake. So mo to hapit yung may maigo. Hapit yung ta maigo ato bib no. Oh, may gay nakakuan gamay kanang nabuyan niya iyang magidala mo to nakita niyo sa video kato natagak bitaw kato na katag sa sawg mo to ang kuan ngano naatoy katag sa sawg nya human ana may gani katong mga niagi nga pulis ni pagkita nila ni Michael siguro ni nang excuse me sila naginahinay sila kay kita sila na bata so mo to nagdali-dali lang mikaon na to kay kuyawan na sad mi ba so mo to pero mo lamig yung kaayo tong Adeles food cart no so kung if ever mga na masaag mo sa New York tilawag ito ninyo din sponsored na video ang amua lang kay among ikuha na kung unsa gay lami among i-share sa inyo kay wata kay baw makabisita mo di sa New York at least kay baw mo asa mo adto ng mga kuan barato pag yung kaayo na ting lami promise. Okay, so once again guys, salamat kayo sa pagtanaw sa among vlog and we'll see you again in our next one. Bye babe. Bye guys.